nasulat niya itong October 20, 2010 alas 7 sa buntag. Nasod niya nasulat sa kasulatan. Doon na kagamhana din sa yuta, dili madugay mawagtang sa hingpit. Kay kini akong pagalumpagon og dili ko na og dili na makabarog hangtod sa kahangturan. Sayro ang kagamhanan nga malumpag sa dili madugay kay kini nahisulat kini mahitabo na. Kay miabot na ang iyang gitakda nga panahon. Luan ko na ang nasod nga nasulat sa kasulatan. Balaan nasod sa hintil, piniling katawhan, kaliwatan sa mga harianong saserdote. Kaniadto wala kaloy karon gini kaloy-ana. Kaniadto dili katawhan sa Dios, karon katawhan na sa Dios. Mao kini ang nasulat sa kasulatan, nasod nga bulahan sumala sa nasulat. Sumala sa nasulat sa kasulatan, nasod nga bulahan sumala sa nasulat sa kasulatan. Bulahan ang nasod nga nangalagad kang Jehova nga Dios. Kini nga nasod ang mga lagad kang Jehova nga Dios, ang Dios sa Israel, ang Dios nga gamhanan sa tanan. Mao kini ang akong pagabuhaton sa Pilipinas. Akong hinluan ang nasod sa Pilipinas. Hallelujah. So mao kini ang ibasa nato nagipadayag direkta sa baraang espiritu ngadto kang Sayro. So dili ako may gipadagan, dili ako may sortihan sa Ginoon ini kundi ang only pon nga si Sayro nga alagad sa Dios nga tinawag o pinili nining katapusang mga adlaw aron tumanon ang kasulatan. Dili haka-haka, dili buot-buot og tao, kundi kini pasulat kayo, kini direkta kayo nagihatag sa Ginoo ngadto kaniya sa diha nga ipapuasa siya sulod sa 40 ka adlaw. Dito nagsugod ang mga pagpadayag sa Dios kaniya. Sayro Talyano Tagian Kibir ang iyaha nga bansag karon. Doon na kay mga pangutana o gustong matuki, gustong mahibawan, pwede kang makontak sa tag-iyan ini nga channel. Okay, pwede po ka mo comment sa boss kay tubagon na to. Need nimo og address para mo anhi ka aron mo tana sa personal, pwede kaayo. So katulang daghang salamat. Ang Dios magapanalangin, maghulata sa buhaton sa Ginoo. Kay dili ni haka-haka, dili ni siya tagna-tagna. Kay dili katiaw-tiawan ang saad sa Dios sa mga Pilipino. Kini usara kini sa mga gipapadayag nga hilabihan kadaghan. Kung makita ninyo ang record dinhi, hilabihang kadaghang file sa record book nga gipasulat sa iyang ulipon nga dinhi aniya sa Davao del Norte. Salamat.